Walay nakitang sayop siyang gibuhat ang daycare supervisor nga gialigahan nga nagpahunong sa moving up ceremony sa daycare ug nagpakauaw sa duha ka mga maestra sa Barangay Sirao. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibarugan ni Maria Wari Rosel, daycare supervisor nga wa gyud makahimo sa ilahang tahas ang duha ka magtutudlo sa daycare sa Barangay Sirao kalabot sa ECCD checklist. Siya matud pa ang gibali nga nag-ingon nga mamahimo ra nga iwahi ang ilang checklist atol sa pagbahigayon sa ceremony. Hinungdan nga mingit-ngit kuno ang iyang pananaw ug gipahunong kadyot ang moving up samtang nagpaabot nga magkuha sa maestra ang checklist. Gihold na ko siya kadyot na to. Dito tinuod nga 1 hour nga gisulti atong parent. Dili siya almost an hour. Kadyot na kay nagkuha ra man siya sa ECCD. Giklaro niya nga dili dulan usa ka oras kun dili 15 ngadto sa 20 minutos lang nabalda ang moving up ceremony. Og gipalingkod niya ang mga bata. Nangay siya og dispensa sa mga bata sa namugna nga kahasol. Kay naglagot siya ilabi na nga naninhawak pa kuno ang usa sa duha ka maestra nga iyang gikaistorya. Nalain ko kay kanang ang iyang tinubagan ba nako ba nga murag ako'y naisala kay niingon kuno ko nila nga pwede ra wala ECCD after na sa ihatag after na sa moving up. Okay. Ko nga wa man ko nag-ingon ana kay kung nag-ingon ko ana pati ang iyang mga kauban. Mura siguro tong na blackout na lang sad pud ko tungod sa ang iya bang mga ilabang matinubagan ba. Yun na although hinayon siya mutubag pero mura bag kanang oo. Manang murag na kuan sad ko. Gidugang ni Rosel nga bukas siya sa pagpina sa iluay kung mangayo og dispensa ang duha ka mga magtutudlo kaniya. Wa usab siya magbasol siyang gihimo tungod kay igo lang kuno siyang nagtuman siyang trabaho. Andam niya atubangon ang konsekwens sa iyang gihimo. Una nang girekomendar sa DSWS ang dili na pagpadayon sa iyahang serbisyo. Samtang aduna siya mensahe sa mga nangbash kaniya. Kung niingon lang jud sila nga wala, ni rason man gud sila. Unya ilang giingon nga murag ako bay sad-an. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.